ikaw nga magtotoo, higugma ang imong magtotoo. Dili kay ka na lang, higugma ang tanang tawo. Sa kanunay na kung sigbalik-balik sa simbahan, akong huna-huna ug kasing-kasing sa mga tao. Kanunay lang kong manghimantay, apan karon igsuon ko, ako magkalahutan, pinaagi sa pagtuo ko kang Kristo. Ang pagpangalagan naagyod ni nato maagian. Number 1, paglutos ko, pagantos ko, paglutos nila sa ako, pagantos ko sa kinabuhi nga maragayaon. Ikaw, ako nagatuo nga ikaw nangalagad sa Ginoo. Ako nakahibalo nga pwersa gyud nimo ngantos panusahay gamay pagtuo. Kay giagian ko man ang tanan, igsoon ko kaluy ina. Kay ang pag-alagad ta, daghang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi ko. Apan igsoon ko ayaw lang og kabalaka, duo lang kang Jesus, itugyan ang tanan. Sa pagpangalagad yun na to mga igsoon, dili gyud ta ingon dayon nga motubo ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay do na pa may mutudlo ka nato. At sa maabot nga panahon kita na puy manudlo sa uban, para naay daghang maluwas pinaagi ni Ginoong Hesus. Dili ta mag-ugmad sa atong kaugalingon, dili ta magtigom og bahandi diri sa kalibutan. Kay ang kalibutan lumalabay lamang. Tanang bahandi nga imong nabuhat karon apan matayan, bisan pa kana puthaw o bulawan, huna-huna gyud ninyo mga igsoon. Tanang kahigayunan, tanang mga balatian, tanang mga problema, pag-antos, pagluto sa mga tao, ayaw ka na kabalaki, salig lang sa Ginoo.